So, ang pulong sa Ginoo, kung yung tanan sa pagpanindog, sa pagrespeto sa pulong sa Ginoo. Kung na may mga Bible, palihog ug abi sa Hebreo, chapter 12, verse 16 to 17. Hebreo, chapter 12, verse 16 to 17. Ang pulong sa Ginoo nagingon, matguni usabin yung nga dili kamo mahimong immoral o mahimong dili espirituhanon sama kang Isaw nga nagbaligya siyang katungod sa pagkapanganay nga anak tungod lamang sa usa ka pagkaon. Nasayod kamo nga sa nangayo na siya sa panalangin nga iyang mapanunod sa iyang amahan, isalikway siya kay dili naman niya mabakwi ang iyang gibuhat bisan pag naghilak siya o nagpakiluoy pag-ayo. Makot ang pulong sa Ginoo, ang iyang tanan sa pagpamugo. So mga igsoon, andang dabang mo nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. So kung mga na igsoon, atong i-welcome ang buhing presensya sa kinabuhing Pastor Omar. Kung palapakan na igsoon. So atong topic karon, salamat ko sa pagbasa sa Hebrew 12 verse 16 to 17. Kung ako ni siyang giuluhan o trading your soul for something. Usbon ko, trading your soul for something. So Bisaya pa, pagbaylo sa iyong kalag sa ubang mga butang. Okay? So, lisod-lisod ning titulang kay English man. So, ako ni siyang giminingan kaning trading or trade. Trading, the act of exchanging one thing for another. So, usa siya ka buhat nga diin nagpamatuod, nagbaylo sa usa ka butang. Oh? So, trading your soul for something. Now, kini background diri, si Isaw, gibaylo niya ang iyang pagkapanganay ngadto kang Jacob. O imong susihon sa Genesis chapter 55 verse 29 to 34, nadya ang storya ni Isaw ni Jacob nga gigutom si Isaw o gikang nangayam, and then si Jacob nagluto siya o matud pa sa komentary, mga utanon, mga liso-liso. O matud pa ni Isaw, pakana ko na imong sabaw nga pula. So, akong gitanaw sa komentary, na inyong dito nga, tahuris daw itong giluto ni Jacob, kaya tahuris sabaw pula man. O pula. So, niyon na si Isaw dito, basahan Bisaya, diba? Niyon si Isaw nga, pakana ko na imong sabaw nga pula. So, wala ko yung tanon nga, pula ang sabaw, sagad, tahuris, muna'y pula ang sabaw. So, gituhan sa ugan nga tahuris. No? Na, di ba? Simple lang kayo ang pagbaylo ni Isaw sa tahuris o sa kanabang pula ang sabaw. No? And then, matod pa sa verse 17, nga afterwards, gahilak siya nga panalanginan siya sa amahan. Pero, kaya ang panalangin, dito naman ni Jacob, so, dili na niya mabakwi daw, bisaon-saon pa niya og hinila. No, matod pa sa English, ako nang ibasa sa English. For he found no place for repentance, though he sought it diligently with thirst. Bisan pa og gahilak siya, kulukulinga siya, no? Diligent matod pa, he sought diligently. Yan yung ipangita, kanabang gihilakan din niya, ipangita niya nga napagi panalangin unta, namasin siya. Pero kung mo sa ilang gihimo nga ibaylo niya sa sabaw pula, wa na gyoy nahimo siya. Muna nga ako ning gitaytulan og trading your soul for something. Kay although bisan kita Christian, no, kani nga topic gyud duha ni punting ani sa mga dili Christian o sa mga Christian. Kaning trading your soul for something. Ano man? Tod kay og adto ta sa mga dili Christian, every day matod pa sa komentary, matod pa, everyday, murag gitrade nato ang ato ang kalag. Sa tanan nimong gibuhat o gisulti o gihuna-huna, daw sama adunay kapalit ana sa imong kalag. In short, imong sabton nga
every word, kada pulong muga sa baba, kada huna-huna, o kada buhat nimo nga imong gibuhat sa matag adlaw, dunay side effect sa imong soul. Amen? Bali, kung magbuhat ka, naa siya epekto sa imong kalag or soul. Muna nga, everyday, daw sa mag-trade, sa laking pinulungan namin trade, kana pang baylo, kapalit, or katumbas. Now, tagad na mag-example aning trade. Just like, for example, sa trabaho, kung sa may mong gigamit para makakwarta ka, kusog. Wa man kasweldoig kusog. Kusog ang imong gamit, kwarta imong nadawat. So muna i-trade. The act of exchanging one thing for another. Nagbuhat ka, pero ang imong gibuhat, lahi ang nadawat. Nakay gibuhat, pero lahi ang imong nadawat. Patrabaho, kwarta ang imong nadawat. Just like for example, sa Amos of Libertad, napatasan ko sa una nga mananggi, dunay mang libo dito pan. Nya ang among sinanggi nga mais, bayluan og pan. Mais ba? So trade ang tawag ana. Ang usa ka gantang namo bayluan og 5 ka putos na sopas. So trade ang tawag ana, gipaylo, paklot. Nasabtan naman nato ang trading. No? Sa dire di ba na ng libo direct speaker, katong Bluetooth speaker ba? Di ba pabayluan na nila baboy, pabayluan nila manok. Trade ang tawag ana, kay dili man kwarta. So pabayluan na nila trade ang tawag ana. Munang sa ato pong espirituanon, sa atong kalag, every day sa unang ingon, trading your soul for something. Now, ato tas mga dili Kristohanon. Tanawa tong dato o sila saro nga ang ilang gibuhat inis kalibutan. Di ba silang duha dunay kapalit, dunay baylo sa ilang kalag? Samtang sila saro naglunlon nakasakit, pero ang baylo kalipay dito sa langit. Samtang ang dato natablaw, paharahay, no? Tuwa siya kadato, and then nag-antos nun niyang kalag dito. Muna itong ingon nga, kining tapika para sa mga dili Kristohanon o para po sa mga Kristohanon. Nakatong dato, nag-antos siyang kalag dito. Nga naman, gitrade man niya, santas kalibutan pa siya, doon na may gibayluan niya. Ipalit mo niyang bahandi, kalipay, nadaan niya. Pero wala siya nagmatter sa iyang soul na mag-antos diya sa hadis. Amen ang pabatalya. O ato putas Kristohanon, Pastor, mahadis pa di ko, nanidawat man ko ni Kristo. Doon ay something sa itong kinabuhi nga isag nangalagad ta. Pero, daw sa mag-everyday, gitrade nimo ang imuhang kalag sa usa ka butang o usa pa na mga butanga nga mo'y nakabaylo sa imuhang kalag. Nung musugot kag sa dili, bisag mo yung kag Kristohanon ka, pero kaning trading your soul, dunay kapalit. Kabantay ka nga ang imong ipamulong, sample ka pamulong ka ng adlaw, and then katoy mo ipamulong dili maayo sa ubang tao o dili maayo sa imuha, nabalansin yung pagkahuman yung pamulong. Lain mo to. So di ba? Dunay konsensya, but pasabot na apektuhan ang imuhang soul. Amen? Imong gihuna-huna, negatibo. Dautan imong huna-huna. Pag prayer nimo, uga. Ganong uga, affected ang imuhang soul. Kay dunay gitrade nimo, dunay gipahilo nato. Na bisag Christian pa ka, ikaw ako bisag Christian. Pwedeng ma-apply ning tapika trading your soul for something. Doon naman ito'y kanta nga trading my sorrow. No? I'm trading my sorrow. Nito to. Kay ang baylo sa kaguol, dahil last atong nga kanta, for the joy of the Lord. Nindot na nga kay kaguol karon, imong gyagto ang presensya sa Dios for the joy of the Lord. Motoy silbi kapalit sa imong kabuol. Nawati malipayon karon kay nakas presensya sa Ginoo, malipayon ka. And then pagkauma gibaylo nimo sa makabuol. Trading ang tawag ana. So di na ka makakanta trading my sorrow. Trading my joy. Ang sorrow mo'y
malas Ginoo. Diba? Pabata dia? No? Matod pa sa ang itanos komentary, life is a process of trading one thing for another. Ang kinabuhi daw, usa sa proseso nga duna kay gibayloan. Kada adlaw, dunay kapalit ang imong buhat, una-una, o imuhang pulong. Dunay kapalit. Every day is trading for something that affects your soul. Amen? Kada adlaw. Munang, kung gibuhat nimo dili maayo, moapektar po na sa imuhang soul. Kung ang gibuhat nimo maayo, moapektar po na sa imuhang soul. So maayo o dili maayo nga imong gibuhat, doon na nay epekto sa imuhang soul, imong kalag. Amen? Gitagaan ta og oras o abilidad sa Ginoo. Kisay mo to ana? Gitagaan ta og oras o abilidad sa Ginoo. Amen? Kanang gihatag sa Ginoo nga oras o abilidad nato para nga i-trade nato na siya for something. Kada bang ato na siyang ipailo for something. Unsa man? Just like for example, gitagaan kag oras o abilidad kapablo ka mo trabaho para makatrade ka og money, kwarta o pagkaon, puy-anan, relasyon o kalingawan. Diba? Kung nakay oras, naka-abilidad, makaproduce ka ng kwarta, makaproduce ka ng balay, makaproduce ka ng pagkaon, makaproduce po ka ng kalingawan, magipay-lipay ka. Pero ang dihatag sa Diyos, time and ability. Abilidad. Parihot ang tanan. Mawala ng alagad o nangalagad, time o abilidad ang dihatag sa Diyos. Pero nakaproblema lang, kaysa wala ng alagad, okay ang mga nangalagad. Kaya makaproduce sila of something, just like money, kwarta, pero para sa kahimayan sa Ginoo, para sa pamilya, para sa ubang tao, pero samantalang katong walay pang Ginoo, naa sila time, napos sila abilidad, pero ang kapalit igsoon, kuyaw. Kaya mo ni ang kapalit sa ilaha. Mo ni ang magko sa ilaha o great harm. Makako sa ilaha o dako kayo nga kalaglagan. Nga naman, kana bang magko sa ilaha kagulanan, kos o mga kalibog sa unahan. Kaya nasayop sila pag gamit sa time o sa abilidad nga available ng yatag sa Ginoo. Just like for example sa trabaho. No? Trabaho. Kabalo mo nga ang long distance communication delikado. Pwede mo guba o pamilya. Kay dili niya usara ka testimonyo nga ang long distance communication pamilya dili ra kay usar pamilya nga guba. Pero ti pagkadaghanan pamilya nga naguba tungod sa gitawag ko kanang long distance communication. Kanang tuas na gawas nasod, trabaho, pamilya na diri. Nganuman, kay ang time na to igsoon, precious kay tubangan sa Ginoo. Amen. Hasta ang abilidad na to. Kaso lang, ang pag-produce sa mga tao sa ilang time, silang abilidad, ang hitabo noon, wala na sila time sa ilang pamilya. Amen pa ba tadya? Ang gusto dahil sa Diyos, nga hatagan tanang time o abilidad para makaproduce ta para po sa ato ang pamilya. Kaso lang, ang hitabo sa kumingon, wala na time sa anak. No? Di naganit kaila ang anak. Tungod kay gamay pagibiyaan to as trabaho. Ano hitabo? Na-spoiled ang anak. No? Just like sa business po, kanang negosyo. Nakapokus sa yung time niya sa negosyo. O niya, ang iyang anak, biyaan, o asawa, o bana, biyaan, to ituan sa negosyo. Iyang time, more siya sa negosyo. Ang nitabo, na yung miserable yung mga pagtuyo. E dili lang kay ka na ang isang pulisyo. Muna nga, tanawas palibot, kung yun sa nila paggamit, ang time o ang ilang abilidad. Diba, nag-trade na sa ilang kalag, ngadto sa kagulanan, grabing mga miserable nga kinabuhi. Tungod na silang paggamit sa time sa abilidad sa Ginoo.
Munang karon Christian ta, gamito nato ang time nga gihatag nato sa Ginoo o ang abilidad nga gihatag nato sa Ginoo dili para sa atong kaugalingon. Amen. For the sake sa atong pamilya o sa ubang mga tao ug labi na gyud sa atong pag-serve sa Ginoo. No, just like Esau. Balik ta sa istorya ni Esau. Tanawa ang iyang time o abilidad. Ngunit ko ay base. Ang time ni Esau, pangayam. Ang iyang nabatasan, hunting. Kanang mangayam. No, manglitag. Na iyang time dito sa kalibunan. Kulang na lang, malibang. Kaya iyang time na sa kalibunan. Wala kayo sa concern sa iyang time na anak siya aning tulo ka patriarka. O anak siya aning duha. Isaac o Rebecca. Nya kani silang duha. Anak ko na si Isaac ni Abraham. Hinumdumi igsoon nga kini si Abraham o si Isaac. Blessed kayo ni mga tawhana. Kaning amahan ni Esau o apuhan ni Esau si Abraham. Blessed kayo ni mga tawhana. Wa siya magmatter na ang pagka-blessed nila, pangayam raw eh. Bahala mo, blessed mo, pangayam lang ko. Yang time o abilidad. Kay kabalo siya mo, naman sa abilidad, anak. Tanawa. Karon pag-abot sa punto, nga mura na yung itagang time niya abilidad. Pag-abot sa point na gigutom siya, biktima ang yang time o abilidad. O mo na kaingon nga, hilak siya, tumang hilak. Matod pa sa English, no time, no place nga dito siya mag-repent. Wa siya kapainan na lugar na dito siya mag-repent na naman, di na mabakwi niya. Hindi na pabata niya. Muna di na ito sayangan itong time, itong abilidad. Kay basig sa unahan magmahay ta. Kay doon naman na epekto sa atuang kalag. Amen? Pabata niya? Now, ato tas mga punto ini. Unsaon na to, pagkaila nga kita Kristohanon karon nga natong nabaylo ang atong kalag, na-trade ba ang atong kalag sa usa ka butang. Una nga punto diri igsoon, when people disrespect or abuse of something sacred. Usbon ko, when people disrespect or abuse of something secret. Sa Bisaya pa, kung ang mga tao wa nay respeto o kusog mag-abusar sa usa ka butang nga sagrado. Buot pasabot ang imong kalag-ana, dunay katapat, dunay baklot ana, dunay baylo unya ana. Kung magdili ka magrespetar o mag-abusar pag ka sa imong pag-alagad sa Ginoo, dunay katumbas paingon sa imong soul. Iman ini igsoon. Kay basi biktima ta ini. Abi nimo akong gitanaw sa English. Ano ang English ha? Usually, lest there be any fornicator or profane person like Esau. Now, ako ning miningan usa ning profane. Ang profane igsoon, to treat a holy place or object with great disrespect. Kung sa Bisaya pa, kaning profane, o kaning dili matinuohon, mo dahil ni ang klasis tao nga mo tratar siya sa mga balaang buta o lugar nga dili niya respetuhan. Disrespect siya. Buot pasabot, giabusaran niya. Wala niya tahura. Now, gano ba nga, ang unang punto na to, when people man disrespect or abuse of something sacred. Tanawa ra si Esau. Ganong gihulang ko verse 16. Kay si Esau, wala niya girespeto ang iyang pagkapanganay. Inumdum ini, wala niya girespeto ang iyang pagkapanganay. Di ba? Ngayon manggudas laing tao, respetuhin po taon mi. Di ba ngayon tas ubang tao? Pero sometimes kinahanglan respetuhan nimo ang imong kaugalingon. Before ka makayunan sa ubang tao. Kay si Esau, wala sa respeto sa iyang kaugalingon. Yun sa niya nga wala siya nagrespeto sa iyang kaugalingon. Disrespect siya. Panganay siya, kabalo mo ng birthright igsoon,
ang istorya na ang birthright gitawag siya sa ilang panahon ni Moises secret, sagrado, balaan. Huwag masabot kung panganay kang lalaki sa una, grabe kayo ang imuhang kapil. Balaan, sagrado, dili ka basta o hiniritan sa madawat. Mas daghan kang panalangin ng madawat kay ikumpara sa mga manghod. Ini, dahil kamatay sa mga mahal, maghanok din mo mga panalangin. Kay ikaw may panganay. Sagrado, di ba? Pero tanawan, girespetuhan ba ang pagkasagrado sa iyang pagkapanganay? Wala. Nga naman, profane siya. Kaabusar. Yun sa niya pag-abusar ito. Diyaw mo na, nadako kayo ng panalangin ng panganay, maghanok niyo mo ng panalangin, dako kayo na. Blessed kayo si Esau, kay ni Jacob. Pero ni baylon niya sa tahuris. Pabata niya, gamay kayong butang. Gibaylon niya sa dako. Dako unta nga naan niya, pero gibaylon niya sa gamay. Nga mo'y nakaipikto sa iyang kalag. Amen? Tahuris, sabaw sa tahuris. Kung sa may naanak, nga kanang kagutom igsoon, dili man ang bulong tadugdugay. Amen ba? Di ba ang kagutom dili mulong tadugdugay? Makaagwanta ramang butang isang lami ng ikaon. Makaagwanta taoy. Ugbot yung hunang-hunang kung hunang-hunang ginisaw, ay bahala ng kagutom niya. Ang birthright na ako di pwede baylo. O sabaw na tahuris. Pero wala siya. Huwag pasabot. Yabusaran niya. Wala sa respeto sa sagrado. Napabata niya? Now, pag atong i-apply sa itong ginabuhi Kristohano. Sometimes sa atong kaugalingon, wala na ito respetuin ang atong pagkakristohano. Kabalo ka, ikaw ako, dili magrespeto sa imong pagkakristohano, mao ka na maka-epekto sa imong kalag sa pagpangalagad sa Ginoo. Inahala respetuan nimo ang mga sagrado. Amen? Di ba, sa time sa nila, katong dito sa Sodoma o Gomora, di ba, doon ay mga anghel na niadto dito. Dayong ang mga tao dito, makikilawa sa mga anghel. Kapantay mo na istorya, ha? Buat pasabot, katong mga tawhana Sodoma, wala sila garespeto sa mga balaan na niabot dito. So ang nahitabo kay wa man sila mo respeto tanawan ng gibuhat nila. Nila ba? Lot. Yun siya. Ayaw lang tao ninyo panamastamasin ng mga balaan. Kanila na akong bagabok anak, pahimuslim ninyo ni. Trading. Gibaylo. Pero nindot ang gibuhat nila. Kaya gipanaligdan niya ang balaan, ang sagrado, o iyang itrigo ang iyang mga anak. Iyang giprotektaran ang balaan. Kabalo ka, sadyang giprotektaran nila ang pagkabalaan sa mga anghel. Gibutaan sa mga anghel ang mga tao sa palibot. Nga naman, katong mga tao dito sa Sodoma igsoon, wala na to'y pagrespetos kami noon. Hindi na magpatadya. Abi ninyo sa study ang Sodoma o Gomora, wala na sila kasalkasan dito. Hala, ipon. Kutob sa maipunan, kutob sa kinsay maulagan. Huwag karanay na. Nga naman, grabe ang mga kaulag dito. Hindi na pamatali, ha? Huwag kasabot ka ng mga tawa, Sodoma o Gomora, wala na sila nagrespetos kami niyon. Kapag umigsoon ang kamay niyon, secret. Napamatali, ha? Secret ang kamay niyon. Sagrado na siya. Now, alang sa mga nanaguyag. Ibutang kasi muna-una na ang kamay niyon sagrado. Okay sa una nga wala pa tanasayod. Pero karon nga wala pa tanang aminyo. And then imo pa namastamasan. No, wala ka nagrespeto sa mga babae. Kung imo siyang kuhaon na yun, no, kamo namin yung unang kasal, buat pasabot, imong gi-disrespect ang mga sagrado. Imong gi-abusaran ang mga sagrado. And that's what happened to Esau. Wala niya gi-respeto ang iyang birthright, ang mga kadagkong panalangin na niya, and then muna itabo ang iyang soul na trip. Yung minapabata niya, sagrado na igsoon.
Unang challenge na ako sa mga managuyab. Respetuhin po ang mga laki, dapat respetuhan ninyo ang mga bahay. Di isa ninyo kuhaon before mo magpakasal. No? Di kayo, kuhaon din ako ni. Murag suluma o gumura kita po anak. Murag suluma o gumura. Wa na sila ang mga sagrado. Diba? When people, sa usang pagi nga na-train na ito atong soul, kung ang mga tao nag-disrespect siya, nag-abusar sila sa mga sagrado. Napabata niya? Kanipulong ang iso, nagpahinumdum din natong tanan. No? And, just like for example, sa templo, napag nila yung sagrado, dili na kami nyoon, dili na mga anghel na sagrado, mga servant ni Lord sagrado, hasta po ning templo sagrado. Kung dili na ito respetaran, o gatong abusaran ang templo sa Diyos, sample atong simbahan, dahil na itong tabako, napabata niya? Ang pangutana na, nagrespetar ba ka sa mga balaka? Temple is holy. Patod pa sa Bible. E di dalang tabako. Dili mag-inom. O usahay pag yun, dili na ito katulgan. Bingay mo tapat. Sakit-sakit ni pulong ang iso. Kaya sometimes ang templo, kayo ta, Christian ako, dili na ako matrid akong talag. But sometimes wata kabantay nga na-trade na dahil atong kalag. And sometimes na matigas pulong sa Ginoo, ikatulga na ito ang templo. Grabe na. When people disrespect or abuse of something secret, kung ang mga tao nag-abusar, wala respeto sa balaan, sa mga putang balaan, delikado ang imong soul. Dunay kapalit ang imong kalag. Mapunang di ka mutubo sa pag-alaga sa Ginoo. Mapunang di ko ka malikon sa pag-alaga sa Ginoo. Gamay ang problema, back out na naman. Usaha man, nawa man ay restitui ang pagkabalaan. Amen? Hasta sa sinutan. Abin mo, kabantay ka sa bingay ni Jesus, katong kumbiras kasal, nga naay nakasulod dito nga wala nag-ilis, wala sa nag-business para kasal, usay gingon ni Jesus, oy, tao, ngano nakasulod ka? No, ngano nakasulod ka? Nga wala pang ka nagsuot, o business para sa kasal. Amen ang pabata niya. Sometimes sa atong sinutan, disrespect sa presensya sa Ginoo. Sometimes atong una-una, wala kung sila nagsuot o formal. Ako wala. Sometimes atong una-una, ang church, ang presensya ni Lord, is pareho sa atong balay. Nga kung magsuot na dito mga pamulay, bawa ko itong isuot diri. So, disrespect or abuse of something secret, doon na epekto sa imong soul. Amen. Muna nga, even Christian taning ko taning tapika. Disrespect of abuse or something secret. Muna nga ayaw, iuna-una nga. Ang uban gani, wala nang formal. Ako din kong formal. No. If nag-respeto ka, wala ka nag-abusar, i-apply sa imo sinutan. Kaya ang sambingay ni Jesus, giingnan niya, kung nga naman kasunod ka dili, kawa man ka nagsuot para business kasi. In short mo na siyang samtol, nangita si Jesus. So, unsa gyud dapat isuot nimo? Ang imong pamulay mo pa imong simba? Wa ba jud kay gilain pang simba, pang adto sa presensya ni Lord? Wa ba jud kay gilain? Kay mo na ay kapoy nang budog ilis. Igsoon kung nag-espiritu ka, di ka kapoy ang ilis. Amen ang pabata niya? Naa kay gisit aside yun nga para pang Ginoo. Na wala ko nagpuin nga, sumali pastor lang musimba kay wa ko kuman. Basig mo na itong yun-una. Sometimes daghan kay itang rason. Bisag natin ikasuot yun para Diyos kay mayan sa Ginoo. Puhata, respetuin mga sagrado. Amen? Nga naman, kay kunin mo ato, ako kay nag-epekto sa imong soul. Kung nag-respeto ka, grabe. Ang panalangin ng tanong isaw, kung respetuan pa niya ang birthright niya, di ta tumadto ni Jacob. Mubitaw na kita, kaya sa tanto na itong wala respeto, kaya nagsubay-subay, tas uban ko sa ilang gihimo, muna ang mga panalangin na dapat na ito, maadto na lang sa uban, nga nag-respeto. Amen? Munang dili mo ma-blame ang uban, anong sila yung panalanginan? Munang dili mo ma-blame ang missionary, dili ma-blame mo kinsa ang nagli dili mo ma-blame ang imong angay limon, ang imong kabalingon. Wa mo rin ko nag-respeto ni Lord.
katong mga sagrado rin ako restituin. That's why ako panalangin unta dapat nako na ato hinuna ng uban. Abi yung migso kana panalangin wala nagbasi og daan kani si bahana. Wala nagbasi og daan og bago. Nano mo bago ka pero respetado kayo ka sa pag-serve sa Ginoo. Samantala ang daan yang ibutang sa una daan kita po. Kinsa magbuta ko daan ko diri. Di ba? Yang una-una daan, una tanawa kung kinabuhi. Sige ra pong naidaan. Daan kung kinabuhi na apply. Apa ba tadi? When people disrespect or abuse of something secret. Muna yung tabo ni Esau. Amen? Ginintapad na, ikaw ang topic ka. Dawato na to ang mga sakit. Amen? Disrespect, no? Sometimes, ang uban mo una-una, ako nga na simbahan, kana yung walira ako nga pero kanang pastor dia kontra din ako na. Diba? Basta ko sa idea, nabiatan, murag ba, insultan ko ni mo na. Ay, kanang nga na dia, dibitaw ng pastor, kanang pitapulo sa Ginoo. Ya, kay, ang gigamit niya ang pastor man. Mo may nagsulis pulo sa Ginoo, di pwede isinikway mo. Amen? Nag-isog kaswali. Nya ay mo una-una. Pulong kita kong gato. Nya balihan mag-isog. Nya pulong ko na yung gato. Napabata niya? Now, ikaduhin so nga na-treat ang imo una when people disrespect or abuse. Ikadua, when people trust their feeling. Kung ang mga tao daw, nisalig na silang pagbati. Kaya ka ng pagbati, so liso kay bati, yun na. Sa word pa lang na pagbati, bati, yun na. When people trust their feelings, kabalo mo si Esau? Ganong nabaklot, guna na baylo niya? Feelings ang yan gipasihan? Kung sa may feelings na ito nga time. Abi mo ka ng gutom, igso na na feelings, oy. Isa nakasulay o gigutom. Di ba na kay feelings bation? Sipok mo ulo, samok-samok, gutom na ba? Di ba? Ay, kung yung, ay kung sugo-sugo ka kay, ato sa kasusina. Ay kung sulang-sulang ka kay, kung martaliro na itong pananaw pinggan. Di ba? Si Esau, gikang nangayang pag-uli. Feelings niya, gutom kayo. Agoy kay si Jacob, nakamatikod sa week ni Esau, nga inig-uli. Doon ay feelings ka matiyo, dalik kayong butumon, gikang niya uli. So, kung Esau ako na magbayabas dito. Diba, nangayang siya? Kung mangayang ka, dapat dito, daghang ng kuha dito, magsubare ka dito. Huwag salig naman ito sa balay. Huwag ako'y mangayang, hindi ko magsalig sa balay. Na ako'y nalang inayang ka. Siya, ay gutom, post-dat ni mga Tuhan niya. Jacob na kay sabaw niya. Si Jacob kay gaandaman. Kay sa komentary pa so, si Jacob, kada adlaw siyang mag-allow sa birthright ni Esau sa study. Dili na ni higayuna, gihanyo si Esau. Kada adlaw. Nya kay si Esau, di pa matintal. Ang higayuna, paksit yun si Esau. Sa sabang pula. Sama orang dahil na yung bumig ha, sabang pula. Ha? Pagluto, pagtanaw ni Jacob, na naman? Ay ko po naluto niya po sa bang tahuris. Pagsaka, yung siguro ko si isang Jacob, buto man, baka linuto diha. Hadiya ba ya? Sama, sabaw, lamia kayo anak Jacob. Mamalay kong ganahan yun. Kanang sabang pula. Yan dahil si Jacob, usap kay katagahan ini, ibaligya sa na yung mga pagkapanganan. Then yun dahil si, pero tadi isa, ay usap, pakanarang ko anak, ay di. Inahanglang ibaligyan mo. Tagaan ka dahan sa ba? Bisa pag maglumos ni, dahil bisa pag, daghan tayo ni. Diba? Yun dahil si, Jacob, basta ng istorya, basa ka ba? Yun dahil si, okay, balikan ako.
Mas palabihon pa na ako mamatay ka, mas palabihon pa na ako mabusog ko kaysa ako ibaligya, sa di ako ibaligya, mamatay ko sa gutom. Mo ba na hingalan sa Edom? Abinin mo ng Isaw, giusog na Edom ang iyang gitawag. Anong Edom? Tungod sa sabaw nga pula. Ibaylo niya. Di ba nini, anong Edom na to? Tungod sa sabaw nga pula. Ibaylo na niya. So, niyon si Jacob, bitagay ko, prueba nga ibaligya niyo ang iyong pagkapangalan. Ay, nagpanumpaan sila. Numpaan sa ngalan sa Ginoo. Ako na ibaligya niyo ang pagkapangalan. Amo to gitagaan ni Jacob. Lipay si Jacob. Kaya birthright nanto niya tuana ni Jacob. Muna nga, when people trust their feeling. Ni-trust na si Isaw sa feeling. Kabalo mo sa feeling ni Isaw mo ni. When it feels good, do it. Kung sabi saya pa, kung pamati ni mo, maayo, buhata. Kung pamati niyo, makabusog niyo, okay, buhata. Muna yung na-feelings na. When it feels good, do it. Grabe. Kabantay ka itong kanta nga. It is will of my soul. Nindot itong kanta nga naman. It is will para sa iyang kalag. It is will of my soul. Kaning kang isaw lahi, it is will for my flesh. Sa iyang tawanon. Nga mamatod pa niya, palabihan sa nako, makakaon ko kaysa mamatay ko. So, yung physical lang niyang gitanaw. Kaya nga naman, feelings igsoon, limbungan. Puto ba mo? Feelings are deceitful. Limbungan ba ang pagbati? Now, tagaan mo example, tinubang limbungan. Kasi, usap ko tali. Kana bitaw, feeling ni mo duka, yan, gawali pa. Di ba, deceitful na? Amen? Sa inong feeling, duka na kayo. Pero pa na magwali. So, inong feeling, bati. Feeling are deceitful. Ang pagbatig soon, kusog mangwat. Amen? Gabasa kag Bible, giduka ka. And then yun kong pasagan, hasta ang Bible yung pangulanan. Ganun di kakabalang mo review. Feelings in Jesus' name. Buka lang yan yung mata. Hindi na pagkata niya. Kung mo trust galing kasi yung feeling, delikado. Matreat ang mong kalag. Kabantay ka mga Kristuhanon, na-treat ilang kalag. Kaya ang simbahan mo nilang unlan, himong banig. Di way nakuha pag uli, way nakuha nga pulong sa Dios. Kung sa'yo lang nakuha, unlan ang banig. Napagkata niya? Niyari na magsimbahan para unlan banig itong bawal. Pulong sa Dios ang atong giari. Pero, Muslims mga Christian, wala sila kabantay, nga ilang kalag, na-trade na, napailo na sa ilang feelings. Ay, kapoy ko kayo. Gabi, grabe ako ito gabi. Gabi, naghutay ko gabi. Tulog po. Mas lido katulugan ng simbahan, magkasala ko. Amen? Delikado ng feelings iso. Feelings are deceitful. Feelings sometimes controlled by emotion. Usaya nga itong pagbati, kontrolado po sa itong emosyon. Slide for example, guwapuha kayo siya o. Ya pagpangutanas, pastor. Ya dahil, Kristohano lang mo kuya. Dili, pastor. Ayun lang, kung kinabti ng dili Kristohano, pastor. At least ko ako. Amen? Napagkataliya? Feelings sometimes controlled by emotion. Bahala. Dili Kristohano, basta kay guwapo. Insert, ipailo nimo ang imong soul. Ano man, makaapekto na sa iyong pag-serve sa Ginoo nang uyab kag dili Kristohano. Hagito niya ka nagsuroy. Ay, Domingo, sorry ta. Kung sa may giuyab-uyab nimo na ako, nga di pa na ikaw musugot o kahanuot ka. Kay lahi pa nag-mindset. Amen? Munang ayaw i-garantiya kay gwapo siya, feelings ng dadala ni mga. Kung gwapo kayo sa inyo, why Kristo?
Feelings ang kadala ni mo anak. Amen? Payuntag, mawalihan mo padawat ni Kristo. Wala na ba God? Mahalag yung kadawat ni Kristo basta kay gwapo ka, uyapi ka. Grabe. Feelings controlled by emotion. Now, napag yun. Kabalo ko mo nga ang atong kasing-kasing mo pinakalimungan? Pagkakita ni mo gwapo, gwapa, o pagaling ka kaswito, ambak-ambak yung kasing-kasing. Sa una, mo tayo Kristo, mo niya itong feelings. Gwapa kayo, gwapo kayo. Okay. Pag kita mo kumarte na ba, makahubo ko sila. Grabe. Ito siguro nga, mga babae nito. Pag suro ni ko kumarte, mura ko sila makahubo. Ano na? Ang feelings ng God, o gani, ang Bible gayon, Jeremiah 17 verse 9, walay sama kalimungan sa itong kasing-kasing. Ang kasing-kasing nato mo ipadala sa feelings. Amen? Una nga yung padala ng mga gwapo, o gwapang walay pang Ginoo. Padala mo ka anak, yung imo pag-alagad mo hindi sintro anak. Napagwata niya? Now, napag feeling ni mo kapoy isimba. Muna akong gihingon, nga ang feeling disciple kay kung feeling ni mo kapoy mag-isimba, tapos ulan-ulan pa yun. So ang feeling ni mo, bumna, kinami katulong. Wah, na, deceive na ka. Tanawag og daghan pa bataro. Ako ba pahala nagtulong? Tanaw TV, dahil gisulod ka pa. Na-trip ang ilang soul. Dahil feeling lagi, kapoy isimba, niya, di kapuyag, lahutay ang TV, abot alas musik. Niyang simba, uska oras, kapoy. O feeling, disciple, limbungan kayo ang feeling. Napabata niya? Now, when people trust their feeling, delikado, matrip ang imuang kalam. No? Feeling ni mo, dili ka kahatagon. O, kay limbungan, gira ang feeling. Kay si Ananias yung Sapira, feeling nila, naghanaan niya ito ang halin. Oy, Ananias, Sapira, naghanaan niya. Oy, so sa may feeling ni mo niya, Ananias? Yan ito sa Ananias. Hindi naman natin yata nita na. Yung po sa Sapira, maupoy ako feelings dito. Hindi natin yata. Niyawas na kabalo nga si Peter, holy servant of God. Gidihugan sa Espiritu Santo, haginan sila doon. Namakak mo ha? Namakak mo sa malahang sa Espiritu Santo, patay sila doon. Feelings delikado makapatay. Sa mga pag-serve sa Ginoo. Siya na sa piran, patay sila. So, diguro kapat yun physically, pero ang yung pag-serve sa Ginoo, wag na. Kung ang feelings na naghari na ito. Amen? Diba, sometimes feelings mo, ano mang yun na Miyerkules, mag-Domingo, magsakit kong ulo? Isa may nakasulay yun. Nga, maatol man yung Miyerkules o Domingo, magsakit kong ulo. Nga, sa laing ano, Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado, wala. Ang feelings iksuod. Ato mamanggianan, God. Diba? Ato mamanggianan. Sometimes mga tarungan mong buta, bisag wala laman ng ulo, dili sakit ang lawas. Ipangatarungan sa kaubang Kristuano. Ako kaato ato kay sakit kong ulo, sakit kong hawa. Nan, kay sige mang ipamulong. Muna nga, feelings delikado. Sa pabata di ha? Linya ba yung tapad? Diba? Api ng igsoon, ang Ginoo dili makuha na to sa feeling. Diba ba? Dili makuha na to ang Ginoo sa pinagis pagbati lang. Tanawa ra si Isaw. Kila-kila mo nohay. Nakuha ba ang Ginoo sa pagbati ni Isaw? Lagi naman di ba kay laka. Kabalo mo, si Isaw, si David pareho.
Hila-hila kunuhay. Feelings na hangga control. No, kaya si David nakakabit man siya ni Bathsheba, daw nakaanak sila, unang anak, daw magmalatay mo to yung anak, kaya naisakit, hilak ni sa Ginoo, kapuasa, hilak yung kadalaw ni. Dili na to mawatang Ginoo hilak-hilak. Si Esau si David, hilak sila. Mato pa dito, isot diligently. Diyan yung pangita, radyo, nangubag na yun ang mata, turog hinila kay kanong panalangin Lord. Oh. Gabi yan. Muna ang feelings dili maayo. Apa ba taliya? Ang atong kasing-kasing sa lain nga pagkasulti feelingon. Hindi ba? Ang atong kasing-kasing sa lain nga pagkasulti feelingon kaayo. By feeling nga to ang kasing-kasing. Now, kawantay mo sa mga tao nga kung na feelings dali kang sakitan, luho na yun. Manluho na yung gamay na sakit. Kay feelingon ang kasing-kasing. Feelingon yun. Munang dapat ng mga review tayo na itong kasing-kasing. And let's declare na katong sa Ezekiel may tabo to. Nga gikuha na sa Ginoo ang gahin na itong kasing-kasing. Ang rebellious katong masinupakon. Yung isa na kasing-kasing na mahumo. Kaya kung dili na sige na itong i-declare, una-una na to. Katong masupilo na itong sigiyo. Pilingon yung kaayo. Ikatulo igsoon nga punto nga matril ang atong soul kalag. When people prioritize the temporal rather than eternal. Kung i-prioritize sa mga tao, karabang palabihon sa mga tao, ang mga temporaryo lang ng mga butang kaysa mga dili temporaryo katubyong muhantod. Na unsa may mga butang na temporaryo? Kanang tanang butang ini kalibutan na temporaryo na tanan. Amen? Tanan nga makita niyo puros na temporaryo. Mga butang, kwarta, temporary na. Hastagan din tapat, temporary na. Kanipisikal na itong naong temporary na. Mahugnuma, matunas na nila kalibutan na. Pero ang mga butang nga dili temporary, pulong sa Ginoo, presensya sa Ginoo, pagtigong o bahandi sa ginarihan sa Diyos, muna yung mga butang nga dili temporary. So ang pangutana, kada adlaw kinsa may na-prioritize sagad sa mga nag-alagad sa Ginoo. Bisan pag miyentang nag-alagad ko sa Ginoo ni dawat sa ni Kristo. Pero how about sa imong pagbuhat sa gisugo sa Ginoo? Nga seek ye first the kingdom of God. Ato bang na-prioritize gyud ang presensya sa Ginoo? Amen pa ba tani ha? Now, balik ang Esau. Si Esau, na-prioritize ba niya ang eternal? No. Yun siya, mas palabihon ako, magbusog ko. Kaysa, panganay, mamatay ko. Diba? Kasi pagtanaw sa eternal, yung kitanaw ang yung physical. Kagutom. Kagutom. Usahay, kung gutom mo ta, padrama-drama ba ta? Amen? Kaya si Propeta Elias, nagpadrama-drama ba siya? Propeta Elias. Human siya nakakangkir ito sa Mount Carmel, kato mga propeta ni Baal, sana, victorious kayo itong niya pagkuhan dito. Uy, pag-abot dito sa unahan, paghuman natong sinaryuha, dito sa sapa, asa to siya ng area niyo siya. Lord, paano yung pinabuhi? Paano ni? Gadama-dama na siya, kaya gigutom niya eh. Wala na siya pagkaon. Giingnan sa Ginoo, para sa ibutangan sa sagpan dito sa ulo. Kaya natulog man siya. Kuha na lang ko rin. Pag ina mo, kuha na lang ko Ginoo, natulog siya. Pagbata, nanaypan sa iyong ulo. Giingnan siya sa angin. Pagbata niya, bangon o kaon. Para mapaskog ka. Kaya layo pala ba yung panahon. No? Huwag mo ni sagad. Si Esau, kapadrama-drama. Nagutom kayo. Sabaw po lang. Tahuris. Yung boss Jacob, dara. Oh! Na, di ba? Muna nga, temporaryo na mga isoan. Katong sabaw nga tahuris, temporaryo na tato. Kabulong mo sa English, akong itanong sa English, yun siya dili. English. Who found one morsel of food, sold his birthright. Morsel ang yan gamit. So, ang meaning sa morsel, small piece of food.
Gamay ra kayo nga parties pagkaon. For sure, wato gihurot ni Jacob. Kaya naman, si Jacob, di ba siya mukhaon? Wago to, itong tanang giluto ni Jacob, wato gihurot niya gatag. Usa ka bao lang gingon sa Bible, usa ka bao lang. So, was kaldiro to, naapatoy ka Jacob po, nga laing baon. O sa iyang amahan si Isaac, si Rebecca. Small piece na ng morsel, igsoon. Nga, gibaylo ng birthright. Now, katong i-apply sa itong ginambuing Kristoano sa pagkaon o kanisa pagsimba. Sometimes, dili ta makasimba kaya na birthday. Hallelujah! Kisa may napadya. Pastor, ako kasimba ito domingo naman birthday. Small piece na of food. Gibaylo ni mo sa eternal food. Amen? Nasabtan ba na ito? Wag ko kasimba ito domingo, pastor, kaya gitambong may pista. Asa sa Kalmite o San Miguel. La. Yawa ka kasimba. Wala, hindi. Lamig ito umba. Diba? Pangutanan na igsoon. Asay imong prioritize. Temporal na ikumpara sa eternal. Word of God, every Sunday o Wednesday, eternal na. Imong gibaylo sa birthday, pista, temporal. May natabo ng isaw, gibaylo niya sa temporal. Timpong simba, naman ulit sa ligay naman, nagsiling ko. Nagsil. Buy one, take one ice cream. Ya, Domingo, isimimba. Mura na yung magtuon nito kay Gasil. Ako ba tadiha? No? Simple lang din, pero mo ni sagagdihin mo sa mga Christian. Kanang mga tarungan lang din magasimba. Tungod kay na yung mga pagkaon na tuon. Muna ron. Napailayang application na sa Espiritu. Gutom tas mga butang, ini kalibutana. Nga dili na may maghatag na itong katagbawan. Dapat gutumon ta sa mga butang na maghatag na ito o katagbawan. Kaya sometimes, para ramadama yung tag, gutom ta ng mga butang ng kalibutana. Ma, palitin ko silipon, ma. Ba, palitin ko silipon. Kung di magaling papag mama, atos Ginoo, Lord! Tagay kong trabaho, palitin kong silipon, makapalit ko, Lord. Kung sa kayo mama, drama-drama. Paghatag sa Ginoo, sige, tagaan ka. Uy! Katong, nangayo pa, puno pa kayong bangko simbahan. Pag ipanghatag na sa Ginoo, kay maghatag mo ng Ginoo, hatag na, sa talang nag-ampo. Naaba na, huwag na may sulod ng mga bangko simbahan. Hindi, mau na ni Ron. Mau na ni. Kaya ang Diyos maghihatag niya paghatag, nalingaw na mas gihatag. Tagaag ko to, suloy-suloy, sa huwag na ipakialam sa pang Merkulis Domingo. Kaya giblisingan na. Nawa na. Munang, sayang pa damadama na sa Ginoo, pangayon, hatagan, dahil ka sinaw na ng mga bangko simbahan. Pagpatadiha, karon kung nakasinati tana, ikaw ako, gawagin ako galisan hindi kitang tanan. Kung nakasinati tana ini, inumdum ini, ayaw i-google ang imong kinabuhi kung nasipyat ka ato makulungan. Balik ka sa presensya sa Ginoo. Itagaan pa ng chance, makabalik. Abi mo, si David na naghilak-hilak, drama sa Ginoo, ipatay yun ang iyang anak. Pero pagkapatay siyang anak, ni adto siya templo. Sige na naman siya adto templo. So, kung nakasinati ka, na-treat ang imong kalag, na-apikto sa imong kalag, karon pag-alaga nimo sa Ginoo, dunay something libati, pilingon na kayo kasi. So, balik ka sa presensya sa Ginoo. Amen? Ayaw pag-focus sa mga consequence, kay ang tinudigsoon, consequence ang naitabo ni Isaw. Ang consequence, di na mo pwedeng i-resolve. Inumnumin niya, bisan pag nakalagad kasi nung ikaw ako, pero ang consequence, dili na sa pwede ni mong hanyoon ang Ginoo, nakuhaan na. Nga naman, kay si Isaw, gihanyo niya, doon ko lagi ni siyang papa gihanyo. Wala. Si David,
Hanyo si Ginoo, buhian yung mga anak ni Bathsheba, patay. Ano man, ang consequence, kinahanglan imong sination, ikaw o ako. Kinahanglan love mo ni mga consequence. Ang uban, pag abot sa consequence, tungkol mo silang binuhatan, pahawa, distansya sa Ginoo. Wa na sila magpakita sa Ginoo. Ang consequence, ipaabot na para pagkalabang ni mo ana, pag human ni mong labang, balik ka sa Ginoo. Butoy na tabo sa prodigal son. Consequence, ang consequence, mo na sa isang magtagap na anahon ka, birahon ka. Ang uban, isabot man noon ni consequence o kuan, pamadlas. Mga ni Lord, mo rin kong ginanay, na. Tidak po kumabasa, hindi po kumapot, kumusimba. Hindi mo kong ginili. Di ba? Gusto mo na, consequence, sabto mo na ito. Ayaw pag-focus sa consequence. Rather than focus on God's presence. Fokusin ang presensya sa Diyos. Asa may masakit, kanang naragmag ka. Asa may sakit ng samal sa motor ng tungkol sa iyong pagkaragma. Kaysa sultis mga tao na wa kakabakod. Di ba masakit ang pamatiyo ng mga sultis mga tao? Kaysa samad ni mo na kanang pagkaragma. Sakit din ang mga pagsaway sa mga tao kaysa na yung paghagba. Masakit na og samad kay kasigasing ang kurtingan. Pero inunti ka, pupusi ang presensya sa Ginoo, taliwala sa iyong mga sakit. And lastly, tapuson tamo sa kitabo sa Israelite. Ang mga Israelita, wala sila pag-ipaagi sa Ginoo sa buntod, sa mga kalasangan. Ipaagi sila sa kamingawan, walay tubig, walay pagkaon. Halos tanan wala. Nga naman ipaagi ito sila, nga naman tayo laktod. Naman tayo mga prutas dito nila magyan. Kabalo mo usay tuyo sa Ginoo. Kaya sila magunaanan dito sa Egypto. Na it feels good. Mura sila si Isaw ba? When it feels good, do it. Kung mayon kami na, buhatan ni. So naanan sila. Nasa Egypto, pagkaon, good. Katulganan, good. Naipanalipod, good. Pag-abos kamingawan, hawan, walay panalipod, dili na good nila. Walay pagkaon, dili na good. Walay tubig, dili na good nila. Pero ito yung tos Ginoo ipagi sila para pag-abot nila sa promised land, mabuntog nila ang mga hikanting mga kaaway nila. Kaya ang isaan sa Ginoo dunay mga hikanti. Promised land pero dunay mga hikanti. Kung dili sila maana, dili palang daan nga musalig sila sa Ginoo, di nila mabuntog to mga hikanti sa lanong Kanaan. That's why ipaagi sila sa mga kanang walay pagkaon, walay tubig, o hawan, para, o walay pagkaon, o salig sila sa Ginoo, na ang Diyos mo ipadala. O walay tubig, salig yapon sila sa Ginoo, na ang Diyos mo mahatag o tubig nila. O walay panalipod kay hawan man, salig yapon sila sa Ginoo, kaya ang Diyos mo panalipod nila. O maura ta nas mindset nila, dili unta sila magagulbol ni Moises nga, Moises, mapagmalik ni si ito init. O mindset nila, na naay Ginoo, sa tubig, sa pagkaon, o sa panalipod, Ginoo, katungin ng Ginoo, Exodus 14:14, paghilom lamang kamo, kaya ang Diyos ang maging away alang kaninyo. Amen, ang magtadya. Karon, ayaw una-una ang mga essential ng mga panginahanglan. Sometimes una-una to. Kung nanakoy sakyanan, it feels good. Nanakoy trabaho, it feels good. Nanakoy kwarta, it feels good. Nanakoy provision, it feels good. Pero what if ipaagi ka sa kamingawan sama sa mga Israelita? Makayang pabata na it feels good. Isoon, ang mga essential na tumabutang kayang i-provide sa Ginoo. Pero doon na pag yung mas essential, mas important pag yun kaysa money, sa money, sa kanan, sa unsa pang imong kinahanglan kalimutan ng mga butang, mga material blessing, naapay mas essential ang presensya ni Lord. Kaya ang presensya ni Lord muna'y magtagbo sa tanang material things. Amen? Dato ka, wak may kalinaw, wak may kalipay. Nakay sa kanan, bungkag po yung pagpuyo. Daghan ka o kwarta, yung mga anak ni Bilyoso ko.
Asan mo piliwan? Adto ko sa presensya ni Lord. Lord, adto ko sa iyong presensya. Dili ko mohonong sa akong pangalanan ninyo. Mo-serve ko ninyo. Di na ako ibaylo sa kalibutanon sa material ng utang ano man. Kaya kaya mo utro ang akong pamilya. Kung bubot meron, kaya mo isito ng pamilya. Kung wala kayo talangin material, kaya mo i-provide, Lord, sa tanang akong pinanglan. Akong provision, akong pangandoy, kaya mo. Ano man. Without God, we can do nothing. Amen. God bless the family.